Kauban, usa ka mental health support group nga nagbase dinhi sa Sugbo o graduado sa University of San Carlos. Top 6 sa bag-uhay lang gipagawas nga resulta sa psychologist licensure exam. Siluan mayroon din sa report. Failure will never overtake me if my determination to succeed is strong enough. Kini ang nabantog nga quote sa usa ka sikat nga author nga gihimong giya sa 44 anyos nga si Cheryl Muli Abellanosa. Ug tuod man, siya lang ang nag-inusarang Sugboanon nga nalakip sa top 10 sa bag-uhay lang gipagawas nga resulta sa psychologist licensure exam. Graduado sa secondary education sa STC si Cheryl. Apan nagsugod ang iyang interest sa pagkuha sa kursong clinical psychology, dihang nakasinati siya og personal dilemma niadtong 2010. At that time, I wasn't really oriented of kanang psychology. Akong giadto ang psychiatrist, no? And then I asked her, mga nung ingat animal, marong ba kung nasa crossroads sa akong life? 2015, nahuman ni Cheryl ang iyang master's degree sa clinical psychology. Humani adto, may padayon siya sa pagtungha sa postgraduate study ug natapos ang Doctor of Philosophy ni adto lang Oktubre. Samtang nagtungha, giumol niya ang kauban usa ka mental health support group dinhi sa Sugbo. Isip kabahin sa Community Extension Service sa usa ka tunghaan. Sulod na sa kapin usa ka tuig niyang giduma ang kauban ug ubay-ubay na ang mga Sugboanon nga nakasinati og depression ang midangop sa giumol niyang support group. Matud ni Cheryl, sama sa ubang mga tinunan, makadaghang higayon usab niyang gikonsiderar ang pagpostpone sa pagtake sa licensure exam. Apan dihang nakahukom na gayud siya, gihatag niya ang tanan niyang oras sa pagtuon. This taking of the board exam was really a pressure for me because as I've said, dili man gud ko psychology, no, ang ako ang undergrad, and it matters a lot. So when I decided to take the board exam, I really have to drop everything and focus on it. Ning paglampos niya karon sa pasulit, naglaraw siya nga palambuon pa ang mga serbisyo nga dalit sa giumol niyang mental health support group. I would be able to serve more because now I am licensed, no. Sa past, my services, the services that I can offer is still limited, no. Kaya wala pa mang lisensya. So right now, at least mas wider pa ang atong mahatag sa community. Luan Merondina, Balitang Bisla.